Hangin man. Tapanan jo pa. Ang gipunan na pud no. Hanapin bagong gitrabaho. Last na din natasan kay taas naman. Ito sih. Tangan pamilya ka. Ito babalik. Ay nga na de kadak ano. Nagkadak ka man di ay no. Wa mo ko kita katong pagpaslak kay papa kinawahira ko. Sakto ra pa. Pagpaslak ha. Luwag pa. Ay kuan, mura sa ginahuotin na nagbabagman. Amang higdaan na gud. Nga masapong higdaan na. Gislanting? Oh, naiawang din, naiawang di ba? Ay, slanting. Ano dala ni mo yung kuan tungkod? Ay naku, nagragara na mo siya. Tungkod ni mo. Mawa ka nagdagsungkod. Nagdagsungkod. Basta mo dagsungkod, laki ba siyang maglisod siya? Kinsa to man nagsindi ma? Kinsa to mga nagsindi ni nana? Wa kaila? Sungkod ma. Enggak nih, gara-gara nih sih ya.
Asa may mong tawagan? Nakahuman man ang istorya akong kuanto dito ang kahoy. Daliman ka buhatang. Ha? Ang yata diyan siya kapag sa kahoy niya. Samantalang tulong ako. Sama? Ang akong yata ni Argel nga kahoy kay Ismail naman yung kwarta tulog ka punuan. Kay dako man ang isa. Yupat ko man ang kuwanong yupat ko nito. Dako ka itong tawag. Suhara ikuan. Ang tulong kay ako ito. Pabaligya ito ako. Mga kahoy dito. Kwarta pa. Wala. Palit to. Awiri to ko kay wala pa sungkod. Galak sungkod. Gaya kita. Awiri. Gamit kayo yung gaya kita. Malapit ka pa. Awiri ba? Ngita ko nung sa grading glass. Ano, na pink. Na yellow. Tanawang number. Isukod. Duman. Isukod. Saat kanya ko nang good. Libat ko din. Libat ka? Lain kayo. Kanang yellow, si isukod na. Nagit pink. May green. 100. Anak ko Kana no. 100 tuloy. Libat ka? Hanap man. Kanang blow, kanang blow. Kanang sa. Kanang sa. Kanang blow ko no. Labaw. Kanto di mong sa amin nga itong gipasukod ma, di na ni mo kasya. Kasi kaya kung kuan, gusto kinabali ang kuan. Pwede man to palidan na tag-frame ma. Ha? Palidan na tag-frame. Sige ba? Pwede. Atang dadon dito sa tuang gipasukatan. Kana ko no, itom. Kani po ah. Iwan ito. Kana. Sakto. Pilay sukod. Dito ako sa. Siyempre papilapil sa ito po ah. Sabi. Lata na lang may kuwang nimo. Ha? Lata. Lata. Ay lata? Ano lata? Kaya ko ano? Sakto nimo ma kanang itom. Ay diday. Oh, una. Palit ayam. Di na kani basa ko no na pino. Apil na po ah. Tara, pwede na itong pangita sa argaw, bilisan na trio. Mananda. Wa pa man sa una. Atong ilang ko ang project. Ay nang natangtang nagpikas mata oh. Sa budget mo diha natangtang ni Wala isa. pa gilabot. Ala oo. Ani. Ay nahagbong na sa kamata. Hindi, di ako be. Wala pang protection sa adlaw eh nang mag-drive ka.
nakasukod na ka ma? Kanila ko ay. Ako sa nito. Audio. Kanay mo. Pangadlaw. Kana. Ibasa ko no simuhang kog makabasa ba ka? Kung ano gusto ko, ang gusto na ko pa ng reading ng book. Kana ka ni reading class bitaw na sa sila diay. Kung ako, patay hayag. Number bitaw na wa dili mo ito. Saan ba? Plus 1? 25. Plus 1, 25? Lubog ba ang Panginoon? Number ni tanawa ko sila dito. Solid 25 plus 2.5. Katong ganina imo ang gisukod. Pero, Ang doon nakapad, no? gani oh. Ang gisukod na niya ganina. 175. Ang katong item nga imo ang nakon ganina si suklad to. Pamilya na sila sa Panginoon. Kana. Sana ibasa ba? Ibasa. Reading class mo kaya na. Kare o kare basare. Kana. Ha? Kare o kare basaha. Klaro ba? Uy na buhi. Mangitan ko paglain. Ansay number na nang isang napilian? Ano na ko ba? 075. Pero 125 ang lagi ni. Kana ka nasuot ako nun ah. Ang lagi ni. Lubugan lang. Ha? Ang katumblo, pili na ito mga katumblo. Bang reading ka na nung kita na unong layo. Wala sa tata. Ibasa ko no si mong cellphone. Pindutan ko no na imong cellphone. Hulog yun Ibasa ganin niya sa cellphone. Makabasa ba sila ng Balik na. gagmayng litra? Okay, basa ko no na ng mga Magkaklaro man ko. nakasuot. Ha? Kapaklaro ko. Ka na lang. Ay, panak ko no diyo mo din. Ito ko ng blow. Ay, harap. Kariyara? Hindi ka nang duhay mong palitan. Waghan ba? Aw, pili ka ng blue o itom. Mugasa man dyan. Pili Ka ng ng blue o birang itom. Itom lang? Wala duha di. Kanang duha. 125 plus 25. Kanang duha parang pili-pilian. Kanan duhay mong paliton. Oh, lingkod sa dagko man tayo lingkuranan to ah. Ito tayo lingkod sa ka. Ta lingkuranan. Lingkod sa diha. Ano yung apil lang? Tag 50 ang isa. Hagatong isa, pangadlaw. Tinta. I-chicks sa, masig na gas-gas. Kanira ma. 30. Magpila ko siya. 20. Sila pa yung Oh, 160 tanan. Kuya, sa reading lang kinala. Inom number. Sagdi naman kay
Linaw mo Bilay, kanyang kung kasi pananaw. mo mata, kung klaro mo eh. Ay putang ina, dikit na diba? Hindi na makatrasin, nahulog mo sa banga ko. Natang girahon. Hindi na lagi kaya yan, sige mo pa ng ground. Sawan man na. Nagditso na ni mo diha. Hindi na lang makasagi. Ay, naku sa digit eh. Ay, imbit akong birahon. Sige. Ano hindi natin matrapos to. Hoy. Gawas ka daw? Ako ay dapit dito eh, hindi gawas. Harapang kapris ko ang kuan niyo, flying fish. Kaya dyan ibit-bit na Inilaw. kami nakilawon. Saan mo tumalod doon? Ayaw, nakaluwin. Ha? Nakaluwin. Load mo na lang, tari ko kay power ba ng load? Pangtawag. Ingnan ni mong pangtawag. Pagtawag. Dito rin po niyo, warmos namin mo. Papilihan na magsudan dari. As may kagusto ang sudan. Dala lang nili ko. Diyan rin papili ah. Sa diyang ganahan. Takol sa English. Ribs mo. Wala manok. Ito nili ko. Ribs mo lang. Adik ka lang. Ginali. Kanina lang. Wala naman. Ikaw. Ikaw. Isa lang. Ano yun niya? Kalabasa. Takbor sa kamunggay ko lang. Gana na kamunggay. Kamunggay na naman. Lawad ko ng kamunggay. Banto ganit atlas na yun. Kadadlaw mo pa ka ng kamunggay na. Pare. Giyan pa. Ano ka nampos giyan eh? Wala pa to. Pilit ko ano, kanang lumpia na gulay na te. Oh. 20. Tulo lang te. Sila? Tulo 20. Tulo kabuk 20. O gari ko ng gulay na kalabasa. Gulay. Di kong baon. Diet. Lollipop yung gulay. Ang lilipag ka. Kitang bata ni mawili, kini kulor. Kalipay sa mga bata. Lollipop. 15, ma'am. Kami naman nagsasawan niya, di alang-alang. Oo, namutan. Utang eh, utang. Lamig ka ba na dyan? Ganan, ganan, sa muto ka ng puro kalabasa. Dinilit pa din yan, nasa kanon, no? Abog sila ito, lami ay. Anong kuwan? Pinunuan. Lami kayo ka ng puro yung kalabasa ba? Kabuhi, hikot ka na, Andre. Butang ka na pa PC diri sa kamkaon. Klaro, hikot dito, eh, kabuhi good. Unom ko naman ko dito, unom. Bakit tumakaw? Lumpiang gulay. Yun
Ayun, takay hulay. Yun sa iring. Tumag na. Ha? Tumag na. Wala mo ito'y bahaw. Kanang tunggiyan, di magtakang pa. Tansa. Ibilin ko din mo yung may wagang baston. Ay, nagtiguan na karaan. Dara kayo di pag naglang baston. Gara to, yung tuwing, tingkuin. Ay, sabi Dali ka na kay service sa BMW. Salamat eh. Utan mo. Takoyaki. Waki-waki. Size na rin siguro ba? Ang size na yung bagting ng simbahan. Ano tayo dagat? Ang size na dyan. Bakting na. Bagting na kampana. Basta bagting na ng kampana, alas 6 na. Muna yung kaunon mga kanang saging na tampa, saging na nakatan. Bisag sa kasi man nakausal ko, do kaduha. Oh, hasta nilin mo dapat pagkaunon din. Dito sa dagat agi. Hindi kita naniningagi. Dagat. Minam pag Diyos? Ang itatag Diyos. Ang gananda kalamansi. Kalamansi, Ang gananda na kayo po. Dahil nagsang kuto-kuto diha. Kalamansi man, di mas mamagananda na. Namay ko ano, namay Kaya na dahil gulaman ma. Gulaman. Nay gulaman. Gulaman ni Jadjo ng kalamansi kay. Ay, mahamang pa. Sino din sa kagi pa. Kung ano lagi na maligya katong imo ang okay na pancake. Wala ko nung sisog doon. Iyahan na. Mao, ngayon kay majabo. Ang kami yung sagat. Melon. Melon siguro na. Di ang ganang kalamansi. Ito ko naman kita. Lami man po kalamansi, di man kadyo. Aslum. Suki man yung kilo. Sa una. Panas na maninda. Katong pancake ba? Nasa nilang baligya? Asa man anak?